Job Kapitulo 41. Makuha ba nimo ang higanteng lebiatan pinaagig pasol? O mabitik mo ba ang iyang dila pinaagi sa pisi? Magawngan mo ba ang iyang simod? Kakawitan mo ba ang iyang apapangin? Mohangyo ba siya kanimo nga imo siyang buhian? Magpakiluoy ba siya kanimo? Makigsabot ba siya kanimo? Ug mo saad sa pag-alagad kanimo, hangtod sa kahangtoran? Ipakasama mo ba lamang siya sa imong binuhing langgam? Sama sa usa ka butang nga imong ilingaw sa imong mga sulugoong babaye? Ilogay ba pagpalit kanya ang mga negosyante, ug hiwa-hiwaon kini aron ibaligya, malukop ba nimog sa pang ang iyang lawas, o dutlan bagpana ang iyang ulo, hilabti siya ug motagam kagayod, dili mo gayod makalimtan ang maong away. Ang makakitag lebiatan mahadlok ug kuyapan, kon mahagit siya, bangis siya kaayo, ug wala gayoy mangahas pagsukol kanya, kinsay makaaway kanya nga dili maunsa, wala gayoy makahimo niini sa tibok kalibutan. Sultihan ko ikaw bahin sa mga tiil sa lebiatan, kon unsa kini kagamhanan ug kakusgan, walay makalaksi sa iyang panit o makadulot niini, kinsay makapabuka sa iyang baba, nga nalukop sa height nga ngipon. Ang iyang buko-buko daw mga taming nga naglaray, nga giusa pagpatapot ab ingon, kagahi sa bato, ang matag-usa maayong pagkatapot, ug dili kalutsan bisan sa hangin, maayo gayod kining pagkatapot, ug wala gayoy makalaksi niini, magpangidlap kon mangusmo na siya, ug magsiga ang iyang mata sama sa adlaw nga misilang. Magdilaab ang iyang baba, ug manglupad ang mga aligato, manggawa sa iyang ilong ang aso, sama sa aso sa tubig nga nagbukal diha sa kulon ug sa sagbot nga gidaoban, makasunog ang iyang gininhawa, manggula sa iyang baba ang kalayo. Ligon kaayo ang iyang liog, ug malisang ang tanan nga makasugat kanya, wala gayoy humok nga bahin sa iyang panit, ingon kini kagahi sa puthaw, wala siya'y gikalisangan, ug sama kini kagahi sa galingang bato, inigbarog na niya, mga lisang bisan gani ang mga Diyos, wala sila'y mahimo tungod sa kahadlok. Walay espada, sapang, pana o bangkaw nga makasamad kanya. Alang kanya, ang puthaw ingon lamang kahumok sa dagami, ug ang bronsi ingon lamang sa gabok nga kahoy. Walay pana nga makapalisang kanya. Sama lamang sa dagami ang mga bato nga ilabay ngadto kanya. Alang kanya, ang bunal sama lamang ug dagami, ug katawan lamang niya ang mosapang kanya. Ang iyang tiyan sama sa height nga mga buwak nga pinggan. Modulot kini sa lapo kong yuta sama sa talinis nga puthaw, kutawon niya ang dagat. Sama sa nagbukal nga kulon, ug pabulaon niya kini sama sa lana nga anaa sa kaldero, maggilak-gilak ang iyang agi, ug magbula-bula ang dagat nga iyang agian, walay ikatandikan niya dinhi sa kalibotan, mananap siya nga walay kahadlo. Kaminosan niya bisan ang labing garbosong mananap, siya'y hari sa tanang ihalas nga mananap.